Hello, hello, test mic. Di ara. Parigoy, amay buntag na to mga parigoy. So for today's food trip na to karon mga parigoy. So second day na po na to sa dagat mga parigoy. So balagbaga na po na karon mga parigoy. Syempre basta hunasan mga parigoy matik na nato ang mga shells diha naon sa nagutaon ta para tinula gud na. Syempre ato ang mga pukot diha gitagtag na ng busriko diha gidagan na diha. Kana akong gitudlo diha mga parigoy is mao na siya ang biyahe sa among barko diri mga parigoy. Gikan na siya sa Negros mga parigoy nya modunggo na siya diri sa among lungsod sa Dumanhog mga parigoy. Ana na siya diha. Makita niyo diha mga parigoy is gi-arrange na mga pukot diha mga parigoy. Amo na nang gibabag diha mga parigoy kay padung man siya hunas mga parigoy. Awan matik na diha. Tutulay na diha. Dali ra kayo na diha ato mga danggit diha. Sure ball na yung paniudto ani mga parigoy. Awan kahigop ng gitag tinulang sabaw ni labas gid kay niyo niya mga parigoy. Mao na mga parigoy is natulay na mga danggit diha mga parigoy. Syempre diha mga parigoy is kada ato mga danggit mga parigoy is hinayon ra gid na siya og tangtang sa pukot mga parigoy. Kay kuyaw man na siya og tunok mga parigoy kay makahilanat na yan tunok mga parigoy. Boto is daga. After na mga parigoy is naay natulay nga isda mga parigoy ambot unsa ni siyang klase sa isda mga parigoy butiti man daw ni tawag sila sa ani mga parigoy pero nakuyawan man ni mga parigoy kay lahi ni siyang klase sa butiti parigoy kay sungayan man. After na mga parigoy is gipangbugaw na naman na mga parigoy amo na nagipanghapak og bato di mga parigoy para mudasmag ang mga isda sa pukot ng mga parigoy. Nahinay lang diya naon sa nagud taon ta mayabon ang sabaw na to diya na diya mao na nato mga kuha mga parigoy sakto-sakto ra gud na taon mga parigoy nga natay matulaw niya amo na nang gibuy-an mga parigoy na sungayan nga butiti mga parigoy kakuyawan mi na mga parigoy nya diya mga parigoy is gipadayon na namon ang pagkuha sa mga natulay nga mga isda diya mga parigoy kay para sa tuang tinula man naon niya matik na diya. Wow. After na mga parigoy katuang kuha mga parigoy sakto-sakto naman gyud masabuan mga parigoy so ato na nang giandam ato mga panakot diya mga parigoy ato mga kalamasan sa kinabuhi diya mga parigoy panagi pangtadad na nato diya para na sa tuang tinulang labas unya mga parigoy matik na diya naon sa nagud taon ta. Random fish ba random receiver na to na diya no nang gitawag og random tinula naon sa nagud taon ta sagol-sagol na to ang mga isda diya kasi klase ba matik na diya bukbukon gyud na to naon niya. Iandam na ninyo ang kinaghahiang bahaw diya og dukot diya naon sa nagud taon ta humok ginaning sinabuang tinula na tong init niya matik na diya ato na nang gitapok diya sa kabawol ato na nahugasan diya ilunon na nato nas tubig nga gainit na diya matik na diya ato ang tinulang labas niya higot og sabaw na niya lamia noy. Lima lang Siyempre, flex na to ang mga kuha diyan naon sa nagud taon ta bahala gagmay na sila diya pero dapat mapasalamaton ta sa Ginoo nga gitagaan tag grasya bahala gamay basta kanunay ana ra diya. Mao na to ang kuha sa karong nga hapon mga parigoy pero lami na kay na atuan na ng subakan diya asin diya ato ang kuan diya gabukal nga tubig diya para sa tong tinuwa. Siyempre atong magic sarap kay ulin-inwa naman diya. After na mga parigoy awan ato na nang gipang-andam na to ang mga isda diya. Limpyo na nagikuhaan na siya og mga tinai diya. Gilunod na sa to ang tubig gabukal diya. Na labas na kay naon niya. Ana na diya. So, grabe murag ubay-ubay gining grasya ron mga parigoy dakay murag awas ng yung sabaw ni mga parigoy. Siyempre di ginamawa ato na tilawan na unsa nagud taon ta. Prepare na to ato ang sili-silingan diya na unsa nagud taon ta pangpahang ba na unsa na hot spicy ba. Ana ra diya. Ana kay bukal-bukal naman na diya. Siyempre tilawan na sa to ang tiplador diya. Ana ra diya. Unsa man boss lami. Pwede ra may guli asin ra ni. So, pagkalabas sa kuno mga parigoy awan agi andam na to ang pinaubo din nga bahaw mga parigoy plus puso na to mga parigoy din ato ang tinuwa mga parigoy gihaon na sa usa ka dakong bawol mga parigoy daon na diya wala ra ngapi na diya na diya iyahay na nagkabkab diya sanduki na nagtama diya sanduki ba na anar na diya dito pa na nagsabang init diya halang ba ana reflex na to nang danggit ato diya automatic na diya unsa nagud taon ta. Bukbok goy awan na goy gitarong na nagbukbok ng danggit ato diya mga parigoy awan na namin mga feedback ato mga irong sungayan diya na diya sa mga so simple ra jud kayo nga klase sa kaon ni mga parigoy basta kauban imong mga tunay kay mga barkada mga parigoy basta lingawa jud taon mga parigoy kinananay jud taman mga parigoy wa gyud masubra na mga parigoy binukbukay na diya. After to home nga video mga parigoy is atos ang i-shoutout ang mga ni-comment atong last video na to mga parigoy is mao ni sila si Ram Unaf Utrimam o shoutout ni Romulo Villasorda Jr. ni Christian o shoutout ni Alona Calendron o shoutout ni Cristel Polinar o shoutout ni John Denver Sinahan o shoutout ni Herwin Montebon o shoutout ni Richard Carta Caparoso Burasca o shoutout ni Elmer Casipong Sobrado Joshua J Mayorga o shoutout ni Romeo Cervantes AP o shoutout ni Drama Pamor o shoutout ni Adonis Paradero o shoutout ni Raymart Castro shoutout ni Hyra Villarmino Taghap kaway sa tagamay goy o shoutout ni Marzon June o shoutout ni John Michael Chua o shoutout ni Anthony Castillo. Dili kita ma-practice sa pagka-Buladors Bingo ni mga parigoy. Madala na taman mga parigoy. Salamat sa pagtanaw ng video mga parigoy. Kita-kita sa sunod food trip to mga parigoy. Ayaw kalimot og share ni mga parigoy kung nakarelate na kanit mga parigoy. Og dili na taman mga parigoy. Power peace dili na magdugay. Matik. Bukbuk.